Ni manang siya na napanagkijenda, di si dadaken ni mister na. Among ka di tinagatang na, tilapia nga adda barbuna. Idi sumagpeten ni mister na, inangot-angot na di tilapia. Anya timas na, kinuna na, agsida barbunan at tilapia. Ayan niya imas na nagsida, tilapia nga adda barbuna. Ayan niya imas na